Introduction sa pito kapulong gipamulong ni Jesucristo sa krus. O Cruz, Abis Pis Onica, unang pulong. Pater Ignosce Elias non inension id passion. Lucas 23, versikulo 34. Amahan ko, pasaylua sila, kay wala ang hibalo sa ilang buhat. Kaduhang pulong, Udie mecum eris in paradiso. Karon nga mahiuban ka kanako sa paraiso. Ikatulo kapulong. Exi Filius Tuos, Exi Mater Tua. Juan 19, 26, 27. Ana ang anak mo. Ana ang inahan mo. Ikaw kapulong. Dios míos, ut quid reliquestini. Kinudlo ikan sa basahon ni Mateo, San Mateo, Uluhan 27, tudling 46. Diyos ko, ganong gibiyaan mo ako. Ikalima kapulong. Sitio Juan 19, 28. Di uhaw ako. Ikaunom kapulong. Kinutlo sa basahon Juan 19, versikulo 30. Kun sumatum est. Nangatuma na. Ikapito nga pulong. Clarence Bubil Magna Jesus. Pater en manos tuas comingo spiritum meum et hoc dicens expirabit. Ni Lucas 23, versikulo 45. Mituaw si Jesus sa taas nga tingog na mulong. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong karag. Ang katauhan ngayon, ngay kamo, namalik kita sa Ginoo, kay di kunis-kunis ni kaniya, aron iyang ayuhon. Di samaran, aron iyang bindahian. Tapos sa duha kadlaw, buhion kita niya. O bangunon kita niya sa ikapulong adlaw. O magpuyo kita sa iyang tubangan. Kinahanglan makailagayod kita sa Ginoo. Ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kadlawon, huwag muanhi siya kanato sama sa alindahaw o sa ulan.
Ginoo mingon kang Moises o kang haaron dito sa Egipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig dalang kanila. Ipahibalo sa pundok sa Israel nga sa ikapulong adlaw ng bulana kinahanglan magpili ang kada tao o lating karniro ay isa ka tanaman o misulod ni si Jesus o ang iyang mga tinunan. Spiriti adoremos